Bitigway na nimong baka? Ano magibutang? Sige na kay. Hi, Ginoo ko guys. Good morning sa inyong tanan diha. Murag girong timing jud ko karon adlaw imbes New Year. Kay ngano pag-abot diri sa balay kagabi nang delete ko sa video kay nag full storage na ang diputa gyud. Nabuisit jud ko naapil og ka-delete tanan. Ang katong video namo kagabi pag uli pagbahin sa litson, pag hatag na ko sa kwarta nila ni iba katong gihatag ni Madam Tucci. Ay nabad trip ko karon sa buntag mao na tong ganap mamahog pagbaboy. Maayo gina kitay mag-atiman sa baboy mo kay kuan ang baboy murag kalag ko nang usan niya ang baboy kagabi gibidyohan ko ni sila pag-abot na mo diri kagabi ang mga ikoy ang kaning baboy akong gipang check kagabi murag kalag mo nang karon akong kaliguan sa sila kaliguan ako daan ay hanap ko bahugan di man ni kabok sila guys nya pangkuan na ako pang investment bitaw nakasaad ko dani nga ang halin nila dani akong ipalit sa kuan alahas kay para napud ko'y makuot-kuot pohon kay di nato katagan ang atong pag-vlog ug kanusaw hangtod paman mao na palit na ko sa alahas ang halin dani mula gigasto kay bahog pero saon taman ingani naman ang mamuhita nga akong ipangkaliguan kay para limpyo tan-awon kay kagabi Ginoo ko naluoy kog tan-aw sa baboy murag mga kalag grabe ka itom kaayo itom sa kuan ilang mga iatch nga ilang pangligid-ligiran mo nang nakay puti pasad nga baboy klaro kaayo ang buling nya dagko-dagko na baya sad buyag mulagi todo kuan kita kay ang bahog bayot dili sayon nya karon ato dining bahogan ang among iring luoy kaayo beb gikuha man mong silhig bayuta ka Mingming uy luoy kayo ang among iring guys hi guys luoy kayo kay murag nangasawa na siya kay gatwad-tuwad nya kayo may laki diri saw na lang kana siya maugtas giniyang uwag no uy Mingming unsa man ali agoy ali guys hi guys di ako dani nadungog ba ko ninyo unya kani pud akong itoy sipat-sipat pud sa di kay siya sipat kaayo babae ni gusto nako katong lalaki kay ang babae lagi uwagan liwat nako mao nang sus Ginoo ko mandaghan na mi diri ay Ginoo ko uy salamat yung kay sa inyong tanan and ganap sa Davao thank you so much kaayo Madam Tucci and Sir Joel Consulta sa inyong mga blessing sa inyong pag-welcome sa amo dito sa Davao nya nauban pagin ako sila ni Iba og Lilang lang mao nang dahan kayong salamat jud sa inyong tanan nya karon magkuan sa ako sa bahog maghumol sa ako tong humulandaan kay para mamahog na dayon ta kanang isa ka iring pud badji na siya kani badji sus puro mga badji minto tog laki kay pa di tag ka problema kay Ginoo ko mandagan sa dating iring diri mga bayot naman limpyo rin ta ni kay grabe ka buling Ginoo ko man di ko ganahan jud nga kuan kay dili na to kamintin ang cleanliness na to agoy Ginoo ko nga buang ha ini pagtuktok ha nanatay na humol nga kuan bahog nila ato nang ibahog kaya nga no grabe kay kabuling ang among kuan uy nya nari mga itoy mga iro sa kasaka dito
Ang floor mat itong niagi, nagtart mo floor mat, pa na akong gitaod. Hindi lagi na nairo mat. Paano sa? Sa palit! Hawa, hawa, hawa. Hawa, hawa. Hawa. Hawa, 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 hawa. Impas. Hawa, hawa, hawa. Tesak pa. Madag ko naman ito sila. Nya, 5 biya ni kabuk sila dani sa tangkal. Saan na ni amon. Dili man ka makabuhat. Kamo makabuhat na buang ka ba? Tara. Anghap na. What? Ay, hada yung butang sa tubig. Sagot-sot na rin natin. Biyak kayo ang baktin. Sure, when naman na siya o panigoy sa baka. Hika-hika na po kay New Year magkaroon at kanibaw ang siya ako mga transaction karoon. Biyak kayo mga baktin. Nawang ha. Ako ipakita sa inyo ang mga baktin, buyag na kaayo sila. Kaya para makita sad ninyo. Char. 5 na kabuok. Ang duha dagko na. Dagko ng duha. Anawa. Oh. Ay kuan di kabuk ang dagko. 3 o 4. Ang isa mo ihid. Oh. Kanin dari sa kilid o. Pasara sila danin duha. Ang 3. Kanin isa sa kilid mo dako jud. Puro bai. Ang katong gamay mo'y laki. Busog na yan sila. Ang budik-budik. Buyag kayo ang mga baktin. O di naman siya baktin. Baboy. Akong gibahog sa ilaha ni starter pa. Siguro mag-change status na sad ko sa ilang bahog. Mga pila ka adlaw or pila ka semana puhon-puhon maluoy ang Ginoo. Ang piso pod sa dani ako na sadgi bahugan. Unom na lang sila kabuok kay namatay man ang isa. Pabutangan na ako na ni Daddy Sherwin sa tubig kay para na sila inom-inom. Bitaw guys, Ginoo ko. Nang limbaw tid akong balhibo pagka-delete sa tanan video pagtan-aw nako. Oh my god, na apil. Pagka-delete sa video. Gisayangan ko kay nindot di kay ito nga video kagabi naglali si Iba og si Sherwin sa Bring House. Ginoo ko, sayang kaayo. Kay lakon ko nga kuan pagtan-aw nako sa inbox sa mga video. Sus, Ginoo ko, wala na. Sayang kay uya pag-abot pag yun na mo dinhi sa bukid na ay disco dito nang disco mi dito kagabi nagdala-dala mi sa bag. Si Iba nakabakpak, ako nakabakpak, si Doydoy nagdala datong kuan Bring House. Ginoo, sayangan kay ko nakakailakon jud ko sa video kani magad akong cellphone dali ra siya mapuno mo nang ang katong aging video man good katong pagpaingon pa namo sa Davao wala na ako na delete niya. Kaganina buntag ag video na pud lagi ko kay para update nga naa mi diri sa bukid kay di bali the next day na ako katong video na ako kagabi unsaon pa nga pagtan-aw na ako, oh my god, wala na iko nga, oh my sayang kay nga nagkalalis jud mi kagabi sa kuan pagtunga sa Bring House dito sa ilahan ni Lilin. Naay video si Lilin kagabi mao nang gusto na ako to nga ma-recover saon pag-recover dadto
Kisayang kaayo. Nya gitan-aw na ako dani sa trash. Kuan, wala na. Di na ko siya makita. Lahi maguni siya nga cellphone kay wala naka set up ang yahang kuan bitaw kanang kitay mag-delete ka video. Nya, pwede ra nimo ibalik. Oh, pwede ra nimo kuhaon og balik, i-save og balik. Kay within 30 days pa man na siya ma-kuan jud permanently delete. Nya kay wala man dani sa ako Datong niagi nga cellphone naa. Nya wa mo ko kay ba dani unsa na poy settings dani kay lahi biya sad nga cellphone. Huy, Ginoo ko. Diyos ko, sayangan dyan ko sa video. Kay grabe to kaay kalingaw kagabi kay naglali si Iba og si Sherwin sa pagbahin sa litson. Pagbahin sa litson. Ulo sa litson manggod ang gihatag ni Madam Tuchi. Gihatagan pod mi sa 10,000. Nga sa kwarta pod. Ginoo ko, sayangan dyan ko. Sayangan dyan ko sa video kay na-delete jud. Pagbahin pod sa kwarta nagkayagaw pod mi. Kay si Iba. Akong gisungog-sungog maayo si Iba kay gihatag man ako tanan ni Sherwin ang kwarta. Nya unsaon pa, Ginoo ko unsaon to pag-recover sa video. Dili ko kamao. Mo to nga huy, Ginoo ko pagtan-aw na ako kaganiha. Agay, Diyos ko, na-delete tanan. Nya ang nakalingaw pagid kagabi kay dito lagi mi sa diskuhan, naa si Utik, naa si Riluna, naa si Rimon. Askang lingawa kagabi nga video jud. Sus, no, sayang kaayo. May naman lang tatua Ginoo ko malingaw mo mga viewers. Kay grabe kaayo kakatawanan kaayo kagabi. Kay pag abot pa lang sa terminal, dito pa lang sa terminal wa na naglalis na. Naglalis na Sherwin og si Iba. Ay Ginoo ko. Manang ay sayang kaayo guys. Sorry jud kaayo nga wala ko'y update kagabi sa pag-abot namo. Sayang kaayo. Unsaon pa nga wala man sa dani. Murag ion ang kuan dani siguro ana ang Gmail nga kuan sa imuhang phone. Ambot mo sa akong banang oy. Basta wa ko kay bawo kung saon. Kay sus nasad jud kay ko pagka tan-aw na ako sa inbox sa mga video. Wala na. Nya pag abot mo diri super kalat. Super kalat diri kay ang diri hugaw kaayo. Gani dani wala pa na limpyuhan. Dini wa pa na limpyuhan mao nang super clean. Todo cleanliness mi karon kay New Year baya. Nya mag-adto na sa din ko sa ilahan ni Iba kay maglitson sila ni Iba karon. Nya dingin siya nga ate sa gabi na natulitson ate kay pang New Year man. Andani pod hugaw kaayo. No? Manang uy guys, sayang jud kayo dili ninyo makita ang kuan. Video pag abot tamo kagabi kaghapon, kagabi. Sayang kaayo. Bitaw uy, sige lang maka video pa ta nga super funny pag yun ato kagabi. Sus enjoy kay ito kagabi gyud. Grabe ging kasuko ni Iba. Grabe ging kasuko ni Sherwin. Ug di lang mo lang. Kinang gilalis gid sila. Ni ako kay sungugan man kay ko. Sus grabe kaayo to ka enjoy kagabi. Sayangan ko. Ginoo ko lingaw kay to. Unya taas-taas biya sa tuwa kay ngano. Gikan pa dito sa terminal lagi nagkasumpaki na. Hangtod pag abot pa dito sa kuan kay nagpatubil kay nagubasan ang motor ni Sherwin. Nagkasumpaki na sad. Hugay sumpaki Ginoo ko taas kay to nga video. Funny pag yun kaayo to. Pero saon ta man wa tay mahims. Bitaw oy, pag abot ilalilin nagkasumpaki na pud. Pag abot na pud dito sa diskuhan nan disco mi. Apil si Sherwin nan disco pud. Dala-dala sa bag, dala-dala sa bring house. Grabe kayo bitaw. Pero saon ta man wa gyud tay mahims. And thank you so much to Madam Tuchi ha and Sir Joel. Kay welcome kaayo mi diha anytime. Bitaw maulaw jud ko sa ilaha guys. Bitaw agkaulaw biya ko sa ilaha ni Madam Tuchi kay kanang mag-adto didto na ay dagan mga pasalubong, na ay dagan ihatag. Mo nang agkaulaw ko. Ya Sherwin sana pagi maniho dani oh. Daw sa nang sa diha. Ha? Arrange.
Aris or pasumangil ka kay Alin ka ko, baby. asa mo kwarta? Wala na. Ay nagiatol kay karon asa mo kwarta Hulog lagi? na. Ay pagpabino ang buang lagi di. Ani mo kwarta di? Ayaw na kilapti. At tanaw na to pilay na bilin kay naging si Madam kagahapon ay kagabi aw kagabi lagi ang katong 10,000 nga gihatag. Akong gibahin 5,000 lang ni iba, 5,000 pud sa amoa. Nya wa may 500 so gihatag ako ang 2,000 sa kang Sherwin. Gibali na sa ako ang 3,000. Nya si iba pud og si lang nagbahin po sa sila. Nya karon nanawag si Madam. Kapatagan na si Sherwin sa 500. Suko na sad siya. Suko na sad siya. Nya, ingon din si Madam nga, sige, 1,000. O, 1,000 na lang. Nya, ikuha na ko ang 1,000. Pero sa ilang ni iba, wala na ako to hilabti. Ang ilahang kuan, 5,000. Nya, kinaam lagi sila'y hulam-hulam sa kuha nga pagbiyahe dito, ilahapon sa din gibayaran. Nya, mo to ang nga, gihatagan siya 1,000. Atong tanawon ang 1,000 og buo pa ba? Asay mo kwarta? Wala na. Wala na. Amo nang di lagi ko ganahan nimo ang Hulog na. Ay, lapti ako. isa pa. Ato ihapon. Ay, niya para Kay dani gibutang sa kuan oh. Ang 1,000 niya, Madam. Mauni. Dira ang 1,000 nabilin sa yang 1,000. Grabe gini siya ka kuan jud 200 400 500. Aw, ang nabilin sa yung 1,000 lagi. 500. 650. 50. 70. 80. 90. 101. 2. 3. 4, 5, 6, 7. So, 700 na lang kapi ng iyahang 1,000. No? Nya, ni adi na ito ni hilabtan. Nya, katawanan pa kay kagabi kay bahina. Ay ko nga 5,000 ay 5,000 inyo iba og lang. Ako 5,000 pod. Iyon siya nga ambi na tanan ang 5,000 kay naa kay sweldo. Ako na. Ako na bagag naong jud. Nya ipalitan rin sa tagay. Sus may pagipalitin ni mo sudan, ipalit mo karni. Kaon lang ta. Unsa? Yayin nila. O sige, ikaw na niya oh. Ayaw. O dito ni sa alikansya butang. Dani na niya ako. Ako na siya na dani ako. Lagi sige na pagikay na. Dito na kan siya maha. Nya ang kuan ang katong bring house kagabi nga ulo gibahinan si Lilin, gibahinan si Iba, gibahinan si Langlang og diri pud sad sa bukid. Kay wala man nagpasibuot si Sherwin. Gipamili man niya ang dalunggan, gipamili niya ang panit. Oh. Di apa? Oh, tanawa. Gubot na sad si Iba og si Langlang. Kay nganong daghan ang iyaha. Grabe lagi to kalingaw nga video pero susiyangan jud ko. Dili na ni ma-recover. Ma-recover pa ba ka ni guys or dili na? Sayang kaayo. Sa man mo na? Vaccine mo na? Ayaw luto atanan bib. Gamay naman. Ha? Kay wa mo ko'y preparation sa New Year. Oh. Yara. Ato lang bitaw this coming 2025 nga healthy tatanan, mga supporter nako. Tanan-tanan mga legit na supporter and happy tatanan. Basta good health ra jud. Mao ra jud na ako balag wala tay bungga nga preparasyon. Ang importante healthy, no? Baskog kitang tanan. Pero abangan lang ninyo guys kay kung unsay ma-prepare nako diri unya. Kay basin mag-focus pud sad ko dito sa ila ni Langlang. Ay ila iba kay maglitson pud sad sila. Nya na siya nga gabiin na nato i-prepare tea. Iko sige. Kay pila ra ba say kaon nako di man sa ko ingon nga makawrot ko og intiro ulo sa lechon, intiro paa sa lechon. Ang kana magunang atong kuan guys. Ang atong ginhawa may lang kung wala pero pag naan na Joy ayo. Timi-timi na din tagkaon. So manghipos karon murag itaod na lang siguro na kung floor mat kada.
Kay New Year naman gud sad bib. Ay, lagi ka na, nasa dito na nasa kuwan mag-abot ka tutsi. Kaya ang dining iro, mag-kisi-kisi ka po na. Sayang. Kaya nasa dito na. Kano sa ay taon? Sana ko na, ay nasi tayo tao itawad mo na aga. Impas sa iro ma. Karo ka iro mo na. Nawagi ka. Ano, iro mo na, ay nasa glove din na. At least nga, mura ka po nang yan. Ugma na ko na sira. Oo. Oo, sayang-sayang na. Kay nga no, ato na ko si kuan, Uy, mahal taga kayo, Bugdang sila na, kay Ma, mag-order ay ko. na nga, sila nga baga. Bugat ni sila tao doon nga. Kagamay kaya na, oh. Bugat ni sila yung tao doon na. Ay na sila ka baga kaya tugas. Baka tugas mo na kayo nun. Dili man tugas. Maguling nga, oh. Oh, manggulingaw naman siya. Gaan naman sa nang manggulingaw. Di man inyong awat nga. Haligi ba? Tugas nga. Kuan kayo. Bugat. Basta guys, abang-abang lang jud mo tanan. Tanan-tanan. Abang-abang lang jud mo. Murag naluya ko. Karon adlaw kay nadilit lagi ang video. Uy, sus. Aram bubuka. Jud na ako gid uy. O jud na ako na-check. Kay abi gid na ako og sa ubos pa to nga part. Sus na apil man jud. Wala jud tanan. Apil karon sa buntag nga pag nag-video man ko karon sa buntag, gidilit lagi nako. Sus tanan jud sayang. Pero sa unta man. Diyan ta man mo pagkakuana, ikaw nga nasa gutanan. Sige na kay kaon na dayon ta ha. Kaya ako ni i-edit, i-upload na sad nako. Daghan kaayong salamat jud sa inyong tanan. Thank you so much og dili ko taman. Happy New Year sa atong tanan. I love you all guys. Bye.